Hey, hey. Hey mga amigo, paminawa ko ninyo. Ako kinis si Manoy Chris TV, Bisaya vlogger sa akong vlog. Malingaw mo kaya nga ako mga artista. Mga joker, katawanan, kahayo. Si Mego kulang ko tiki-tiki ang tirada. Vitamins niya, puwerting lagsi, kaagwanta halang ang baho niya. Sa tubig nagaway sila, laktot pagka-istorya. Kandingon yun ning tao-ana, ayaw lang o kalimot, lingaw rani. Unya karon, dul mo dire, kay sunod nga kabilin. Way arte, way libo, puno lang o katawa. Puwerte okay ha, pakatawa ka na. Puwerte okay ha, vlog diri sa social media. Ayaw ug basher, puwerte okay ha, amigo hunta. Alright. Nasibay Ramon akong amigo, kada adlaw mag-inom, walay huwas-huwas. Pero kondisyon kaayo iyang lawas, sa chicks matinik kaayo ang diskarte. Long hair murag raker, kung mo formaten erger jud, dili po palupik si Esberhel, bisan tuwot siya og ilitawong duwang. Sa inom pud siya palaban, walay kumpiyansa, birmi alisto, dagang palahubog nga tarantado. Mo inom dili mo gasto, kusog kaayo mo dawat sa baso, pero siya steady-ra loling. Ayaw pag-ikyas kay kabalo na siya sa buhat. Unya arinatan ni lolong, dili pod palupig sa inom, walay laing kalipay. Kining tagay nga sugod ra og binuntagay sa chicks, dili pod ni siya palubay. Kusog kaayo maniid iyang mata, murag manokon ingon sa uban, pero kung mo estorya kyot lang yun siya. Pwede okay ha, pakatawa ra. Pwede okay ha, vlog diri sa social media. Ayaw ug basher, pwede okay ha, amigo hunta. May Chris TV, pulis na matulis, walay paglubad sa mga kabos. Kusog kaayo managad, walay pili, dato man o pobre, parehas ra. Basta kahibalo ka mo respeto niya, lingaw-lingaw ra diri sa social media. Mga basher, ayaw pagsige, kaya mego hunta buhe ang barkada. Pwede okay ha, pakatawa ra. Pwede okay ha, vlog diri sa social media. Ayaw ug basher, pwede okay ha, amigo hunta. Alright.